Hello may Mars, mayong buntag. Um, Kumusta ang ato ang kabuntagon karong adlaw? O kumusta ang ato ang parasya kagahapon sa hapon? Unsa ang ato ang nakatunan sa matag usa? Ako may Mars, ako'y mubo nga i-share mao ni ang ako ang reflection sa ato ang parasya kagahapon. So tulo ni kapulong ako ang na-highlight. Sumala sa akong nasabtan sa itong parasya kagahapon sa hapon. Una, ang pulong nga imong barugan. Ang ikaduha, hustisya sa kaluoy. Ang ikatulo, ang panulundon. Ang una na kong isa-isay mga Mars nga, ang pulong o kung pakigsaad nimo ni Abayawi dapat barugan. So mauna ako nasabtan sa ato ang parasya, no? Una, kung sa imong gipamulong, kung sa ang pakigsaad dapat barugan. Dili pwede sa atubangan ni amang yawi may Mars nga kung usa tong gipamulong o pakigsaad bawion nato, dili nato barugan. Dili niya pwede sa atubangan ni amang yawi. Kasi amang yawi pulong sa pagkamatinud-anon. Dili pwede niya nga bawi-bawi ang imuhang desisyon sa imong gipamulong. Dapat barugan kini. Kasi si Abayawi, siya ang aba sa pagkamatinud-anon o sa insakto nga baruganan. Dili na pwede nga magkigsaad ta ni amang yawi pero dili na to tumanon. Sigurado si amang yawi mukastigo o mupadalag tunglo kung dili ta kabalo mo barog kung unsa ang ato ang himong pakigsaad ni amang yawi. So mauna nga ako ang na sabtan may Mars, no? Ang ikaduha, si amang yawi gikan sa ato ang natun-an gyud si amang yawi hustisya sa kaluoy. Ngano man doon na may pakigsaad nga diha nato mabasa sumala sa atong parasya kagahapon sa Numeros 35 nga ang mga sala nga dili tinuyo na ay hustisya. Ang gihatag nga kondisyon ni amang yawi pwede ka makahalad. So kung ato ang sabton hustisya sa kaluoy si amang yawi. Kung hinuktukan nimo sa atong panahon karon, sa atong henerasyon karon, mura ra gani mahumag murag mabutang og duwa-duwa ang atong pagpangalagad ni Aba. Usay masikan opsyon na lang si Aba. Kana nga sala may Mars maoy tinuyo. Kay sa panahon sa Israelita sa akong nasabtan, si Aba hustisya sa kaluoy kung ang imong sala dili tinuyo. Pero kung sala nga tinuyo, labaw na nga gihimo nimo sikan opsyon na lang si amang yawi, kana mo dili pwede sa tuwangan ni Aba. Dapat unang priority na to si Aba, dili ang kalibutanon natong panglihok o panggawi mamay Mars. Ang ikatulo na pulong akong na-highlight ang panulundon. Kung atong mahinumduman na naiusa ka babay nisgutan sa Numeros 37 ba to? Kung wala ko masayo sa atong parasya kagahapon, si Chulibkad. Ang inahan sa 5 ka babayi nga ni-claim. 5 to sila ang gisgutan. Sila si Mala, Noah, Hugla, Melka, ug Tersa. So mao kini ang 5 ka anak nga babayi ni Chilafkad nga ni-claim. Kung atong mahinumduman, mga may Mars, dali ra gid ta makarecall kay atoan naman ning natun-an sa Numeros nga
wala sila maapil sa tunglo ang mga anak nga babaye. Ang ilang amahan ani sakop ni Kora katong ning rebelde ni Amang Yahweh. So ni-claim sila. Kung nakita ni Amang Yahweh nga mayo ang ilahang pag-claim. So unsay dako na tong makuha nga pagtulunan mga Maymars. So mala sa katulong nga pulong ako na highlight ang panulundon. So bisag ang ilang ginikanan wala na kay naapil sa tunglo sa katong nagrebelde sa mga sakop ni Kora apan ang mga anak adunay katungod nga mo-claim. O kana gitugutan ni Amang Yahweh sa panahon sa ilahang pagpanaw. Bisan ang ilang ginikanan nakadawat sa silot sa tunglo. Unsay pwede na ito maaplikar karon Maymars sa atong pagpangalagad? Kita isip ginikanan natay mga anak paningwaon nato o paningkamutan nato nga maayo ang ato ang pagtudlo sa atong mga anak aron dili sila makapanunod sa pagkalaglag. Ato ang paningkamutan, atong paninghuhaon, atong iyampo inubanan sa tabang ni Aba nga ang atong mga anak makapanunod sa yuta. Dili literal nga yuta kay sa panahon sa pagpanaw sa Israelita ang ilang mapanunod mauman ang yutang saad. So bisan wala na ang ilang ginikanan, sila nga mga anak aduna pay panunod nga yuta. Kay wala man katoy mga anak nga lalaki ang ginikanan sa 5 ka babaye. So sila gitagaan sila bahin gitugutan kana ni Aba. Sa pagkakaroon sa ato ang panahon, ang mas paningkamutan nato mga Maymars dili material o yutanong panulundon ang atong ipasunod sa atong mga anak, kundili atong itudlo nila nga ang labing dako o pinakaimportanteng panulundon ang atong itudlo nila unsaon nga maangkon ang kinabuhing dayon nga gitagana ni Aba Yahweh nato. Unsa may kumpas nga dapat itudlo nato sa mga anak Maymars, mao ang tura ni Amang Yahweh. Mao nay pinakaimportante nga magsubay sa tura ang atong mga anak samtang nagtubo o kita isip ginikanan kita maoy sumbanan sa atong anak ug sama nga si Rabbi Yashua ang ato ang dakong sulundan. Atong hinumnuman mga Maymars nga ang pulong ni Aba balaan, hingpit ug matarong. Ug mao ning ako ang nasabtan sa atong parasya kagahapon Shabbat, July 11, 2026. Hallelujah.